everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ako lang kang pasagdan. Karon dili na. Ug ang akong pagbuot nga dili mo manood sa may sa katabang. Kamu si Shen. Alejandro! Sultihin ni si Shen, Julia. Gawas nun mong musod, bisan haing kwartuha ining baya. Pero, wa mo'y katungod nga musod sabay sa mga katabang. Sige! Pagaraag ng imong nurse, Alejandro. Aw, unsa man? Ganahan na sad ka og batanon? Ayaw pagbinastos sa tubangan ni Helena, Julia. Ma'am Julia, palihog lang. Dili ko ingon anak kaloob nga pagkatao, ma'am. Dili ko pareha sa uban. Nga bisa nagsiga pa ang mata sa lambana. Magpahawak na sa laing lalaki. Kung magminiyo man ko, ma'am, kanang nahigugmagid ko sa kumbana. Aron ako siyang unungan. Bisan kon himatyon pa siya. Og dili mahitabong luiban ako siya. Bisan ko nagtinga na. Hilas ka! Sorry, sir, nga akong gitubag si Ma'am Julia. Ingon gid siya ni Ana. Sukan pa sa una. Sir, mahimog mangutana. Unsa ka na? Nganong si Ma'am Julia naman ang imong asawa karon. Buutan siya sa unang panahon. Sa dihang namatay ang akong asawa. Siya ang naakanunay nga miatiman ako sa akong pagkadisgrasya. Nadisgrasya di ka sa una, sir? Oo. Batanon pa ko. Nadisgrasya ko sa motor. Mao ba? Suod sa day sa imong pamilya sa Ma'am Julia? Anak si Julia sa sinaligang mayorduma sa among pamilya. Si Manang Mila og dinhi sa magdako uban sa among pamilya samtang nagpadayon siya sa pag-eskwela. Mao ba? Og suod silang higala si Silis. Unsa? Si Salas ug si Ma'am Julia, suod naman nagkikala. O, si Julia ang miagni kang Silis nga mupuli sa iyang inahan sa pagkakatabang sa diyang namatay si Yaya Mirna, ang akong yaya. Imong yaya ang inahan ni Salas? O, bata pa si Silis nga makita ko na siya dinhi sa bahay. Muuban usahay sa iyang mama. Hangtod nga siya ang nipuli sa pagkamatay ni Yaya Mirna. Nganong namatay man ang imong unang asawa, Sir Alejandro? Dili pa ko andam nga muhisgot ang mga butanga, Helena. Dili pa ko gustong hisgutan ang adlaw sa pagkamatay ni Velma. Oo, okay na, sir. Ayaw na lang naghisgot eh. Pasaylo ako. Pero doon ay mga pangitabo nga angay ng hikalimtan. Ug mao ka na ang adlaw nga namatay ang akong asawa nga si Velma. Sige, sir. Dili na lang ta maghisgot sa maong adlaw.
antos ni Helena. Kinahanglan madispatsar na siya. Nganor man sab. Musukol na siya nako. Si Alejandro lang ang iyang giila nga agawon. Makalagot na kaayong bayana, Franco. Yeah. So may gusto niyo mahitabo. Mo'y akong gusto. Nga mulayas na gyud siya inibaya. O ba? Uya. Say plano niyo. Nagsabot na mi si Shane. Mulakaw siya karong gabi. Og dili niya ilak ang pultahan sa gate. Gusto na nimong ipasakay, bay. Oh, Franco. Mao kani akong gusto. O gusto ko nga adtuon sa musaka ang bay sa katabang sa luyo sa may kakahuyan. O gusto nako nga tabangan og lugos ang animal nga Helena. Mura og dagko ang taggasto sa bubuhat na dyan. Bahala nang makagasto tagdako. Ang importante nga mawa ang tunok sa akong kinabuhi nga mao si Helena. Panuway ba na bayana, oy? Mao gani nga kinahanglan nga mawa na siya. Ipalugo siya, Franco. Ipatulis. Ipakulata. Kanang dili na makailaog tao. Okay. Pag-transfer na og kwarta sa akong account. Dako aron way balibad. Kay duha ka tao nga pasudlo niya. Unsa? Panahon na nga akong kuhaan sa abog kining kwarto. Hangtod ang sahog. Muna gipalbuset sa abog. Dagari sa lawa-lawa. Helena? Lando? Oh, nagdamang kag online. Ilahang lang ubanante ka din, he. Unsa? Pero ayaw ka pala ka. Ano sa batog si Manang? Iyalang ko nung tiwason tong iyang gibuhat sa kusina. Salamat. Kadaghan na lawa sa ibabaw, oh. Maulagi. Hapit na sa 30 ka tuig nga wa maablihi kining kwarto ha. Matod pa ni Sir Alejandro. Oh, Shane. Nga nung naghigda-higda ka pa man diha? Mulakaw ka karong gabi o na, dili ba? Naoy, gilaay man ko, ma. Oy, kauban. Hay naman di ay ang imong mga barkada. Ako pang ipantawkan. Nay kwarta. Lakaw na. Og mauna to ang atong sabot, ha? Ma, unsa man gid imong plano? Gusto ka nga mawa dinhi ka na si Helena, dili ba? Oo. Lami na kaayong hiluan ng bayhana. Pues, dili ta mo gamit og hilo. Kay mo sumbalik na nato. Oh, unsam di itong buhaton, ma? Laing tao ang makaingon nga mulayas ka ng babayana. Kasabot na ko, ma. Maong mulakaw ko og kapiing dako. Aron makasud sila, kay dili man ako ilang ang pultahan sa gate. Mao ka na, Shane. Salamat nga nakasabot ka na sa akong plano. Napupos na gyud ang akong pailob anang Helena. Lahi gyud siyang sinultihan og linihukan. Klaro kaayo nga doon na siya plano kang Alejandro. Kay iya kining giulo-uluhan og maayo. Mausap na ako nabantayan, ma. Doon na siya pangbuhaton nga dili na trabaho sa ka nurse. Mao nga nadanya si Alejandro. Pero dili nato tugutan nga magdugay siya dinhi. Busa, kinahanglan nga mulakaw kagyud karong gabi na, Shane. Aron maaplihan ang gate. Yes, mother. Oh, Nana. Limpyo na ko ng kwarto. Nagkuha na ko ng liyar sa abog. Kining kwarto ang saksi sa mga kasakit ni Mama Salas. Helena? Uy, Lando? Pahuway na. Sige. Ikaw ang pahuway na. Ganahan pa sa kong mga maglingkod-lingkod diri sa katrigod. Mayo tingali nga ilisa ng hapin. Abog naman na. Ayaw. Pasag din na diha. Ngayon, ana, agyod. Oh.
Ikaw, good? Sige. Biyain na lang ko din eh. Okay, sige. Masalas. Ni anakit ko sa imong kwarto, ma. Mauning kwartuhang makabati sa imong hilak. Di ba, ma? Gusto kong makakita sa imong naong, ma. Sa bata noon ka pa. Ginoo. Pagkit ako sa naong sa kong mamasalas. Please. Ano mahilak ka man, Helena? Lando, napari ka diha? Tubag ako. Ngano naghila ka? Nahibaw ko nga doon na kagitaguan, Helena. O kung unsa man mas makaayaw nimo konsultihan ko nimo. Kung doon na kay problema, andam kong mutabang nimo. Helena. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.